Down Peaks, Down Peaks. Wow, wow. Di mi iligan, di mi kriminal, kami mo iligan. Yeah, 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 yeah. Ala pa dayon, sige bumba bumba. Sa kanadanan magsuri-suri, ayaw pagdalit na dili nilumba. Walay risking mahitabo sa kinabuhi, mitang magbabaga. Kaysa panahon karon wa na libre tungod sa pandemya. Mga pamilya nato diri nagpait na. Maunang paningkamot, ayaw og surrender. Kaya nato ni, kaya nato ni. Subida lang, subida lang. Kaya nato ni, kaya nato ni. Itang tanan lahi-lahi paning kamot. Ang uban naning kamot kay na ay gusto magkakot. Na ako'y uban naning kamot kay para pamilya ni uli di magmugod. Kay gipulaan nag-adlaw-adlaw sige nalagtaon og dukot. Kay wa na may laing makutkot. Kay lagi tungod sa kawadon. Gisabayan pa jud og kapait sa panahon. Ala sige adlaw man o gabi atong kayahon. Para sa atong pamilya nga atong obligasyon. Salig lang ta permente diha sa kahitasan. Ayaw ka problema kay di ka niya pasagdan. Basta permila jud ang magbinuutan. Di magduha-duha ang Ginoo iya kang tabangan. Maunang likayi ang angay likayan. Iyai ang mga binuhatan nga dautan. Kay atong amahan naglantaw dihas kahitasan. Basinyag ikaw masilutan og magkuyog mo dihas imong higala na ana dihas bilangguan. Bilangguan. Kani mo'y ligaw, di mi kriminal. Inyura ng kahangan, mga pulo nga puros pinutan. Excuse me mga suyaon, mga haters. Tinigiligala kong baligya, mga abangers. Di ko go kriminal para tawagon, no dangers. Sa tinuod lang sa kong pamilya, ako namin ko sa Avengers. Na ila ang breadwinners, maunang sa akong kinabuhi. Walay risking mahitabo, adlaw hantod hapon. Bisan akong short pan magkahubo-hubo, dobling paningkamot, adlaw hapon gabi. Alas silitor ibong babumba, ayaw undang kaya natin kaya natin kaya natin kaya natin